Dili tayo makasulod guys kasi close, oh. Close ang Fortification Island, hindi tayo makasulod. Ito tayo. Manaog ta. Manaog ta guys. Mananaog tayo. Ayan. Diba? Ako ni take picture. May mga buho-buho. Merong buho-buho. Yung bato nila ba kay may buho-buho. Ayan oh, may buho-buho. Ayan, buho-buho. Buho-buho pa more. Ang daming eroplano. Ayan, yung ano, wooden bridge. Doon tayo nang galing. Wala na ay kinhason. Daga na kinhason lalabs. Makaon eh. Kanang mura bitag na ay paypay. Oh, paypay. Tunog na sa kapre. Tunog na sa kapre. Unsay kapre lalabs oy? Nawa mga bato guys. Sus nindot magpa-picture diri no. Walay mo picture na mo. Kay si mami na ninabuhi. Kuha dito spikas. Okay, I'm coming. Bakit maraming buslot-buslot dito? Agoy. Daming buslot-buslot sa bato, oh. Tanawas mami. Nagpahiluna na dito sa taas. Ang daming buslot, oh. Mi? Daming buslot-buslot. Natural resources? Nindot siya. Wala, usama rin ako pag... Diin mo kaagi. Ah, okay. Okay, aagi tayo dito, be. Wala na, anong balod? Ay, ang balod. Hello. Ang balod. Ang balod. Sa kadagatan. Ayan guys. Wala, madalin as sa ano ba? Madalin as sa ano ba? Kaya na ay lumot. Ay, ang dagat. Ay. Ay, kanindot sa bato oh. Natural resources. Natural resources. Masagad. Ayan. Ayan, naanay mga tao. Mag-date din nindot tayo. Tanawang bato guys, natural resources. Natural resources. Hala. Tanawang mga bato. Diba? Grabe. Natural resources talaga. Agoy. Tanawa na mga buslot-buslot. Ayan, oh. Nindot magkudak dira, no? Ay, naay nang isda. Murag daghan nagkuan diha, isda diha. Kay naay daghang kuan, birds, oh. Murag daghang isda diha. Balod man. Balod.
balod-balod sa agoy. Nindot ron nga rin no weekdays kay dili kaayo busy no. Kay kung busy buslot ba? Buslot. Ayan. Hi birds. Hala, nagtuo nga nangaon mi. Mauni silang birds nga manguhaw potato chips. Wala ni batasan ni mga birds ni. Walay batasan ni nga mga langgama ni kay manguha ni kanang food. Ani oh, nagtuo ni sila nga mangaon mi diri. Mangandam na ni sila ba nga manguha og pagkaon. Hello, mega love shout out sa inyong lahat. Mega love shout out from Sydney. Ayan. What time eh? Mega love shout out sa lahat. Sa lahat na Mami, usay Tagalog sa naglantaw, sa nagtanaw. Sa tumingin? Sa nakatingin. Nagtanaw sa akong video ba? Tumingin? Oh yes, yan. Sa lahat na nagtingin. Sa lahat ng tumingin sa aking video, maraming salamat sa inyo. Ayan, nandito po tayo sa Perouse, Sydney. Ayan ang fortification island. It used to be jail. That used to be a jail. That island there, a long time ago, that used to be a jail, but now it's closed for good. Nasabaan sa eroplano. Daghan mangisda doon. Nawa na, nagsaksak sinagol lang Tagalog lalab tabang. Maraming nangingisda doon, guys. At merong castle, oh. May castle doon. Pero close. Close yung castle. Kung weekend dito, busy talaga dito kung weekend. Daming tao pumunta dito. Ulit dito na medyo gugo. Ala. Dili na nako ma-feel ang ako ang kamot. Puwerting tugnaw. Nag-ice na ako ang kamot. Hasta ako ang tiyan. Ang intil-intil. Intil. May ice na po. Frozen na po. Ayan guys.
guys. Salamat ha. Salamat sa inyong pagtingin. Salamat sa pagtingin. Ay, di uy. Salamat sa panunood. Ni. Salamat sa panunood di ay. Katawaan ko. Salamat sa panunood. Salamat sa panunood ninyo sa aking video, guys. Salamat ha. Maraming salamat. Ayan, bye. See you later. Hello. Philippine Airlines. Philippine Airlines, guys. Nagilabyan ra ko. Ayan, bye-bye island. Uwi na kami kasi malamig na. Ang lamig-lamig. Bye, bye guys. Salamat sa panunood. See you later. Bye. Nag-bye.